May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Mga higala, kamusta? Sa ngalan sa Goodland nga asosasyon, sa staff ni ining Sibianan 102.9 Radyo Natin FM, sa tagiyan ining Sibianan, sa kutob maabot nga maminaw og naminaw sa ato programa, Hisgot-Hisgot, mayong gabi kanatong tanan. Kani nga programa maoy pinalit sa Goodland Association, ang Hisgot-Hisgot. Walay labot kabahin sa politika, ang tanan nga amo ginahisgutan dinhi, walay labot ang kaning Sibianan. Usa kini ka oras nga tulumanon diin magsugod sa alas 6 sa gabi hangtod alas 7 matag Miyerkules nga adlaw. Niining gabi una doon na kitay mga dinapit nga makiguban kanato sa kahanginan pinagi Zoom. Sang nitlagyo man ang ato mga nahimutangan sa matag usa. Aduna sad kitay untay mga dinapit nga mga mananagat diin magpadayag unta sila mga pangutana, mga suliran kabahin sa ilang mga dapit apan kay sa pila ka adlaw nga gihangin kita diri og karon naglinaw nag-ingon nga dili sila usa maka-ari diri sa pagpadayag sa ilang mga pangutana, no. So okay lang, no. Sa karon do na kitay mga kusa ato pa bisita, no. Kanang kabayan sila sa Oceana, Philippines, no. Ang usa si Attorney Rhea Ere Frossard. Ang iya trabaho sa Oceana maoy Fisheries Management and Campaign Researcher. Manager siya. Ug ang usa si Sir Mario Gasalatan sa Community Grassroots Organizer siya. So ang ato karon paghisgutan sa atong giingon to sa miagi nga maoy ipadayon nato kabahin sa mga balaod sa pagpangisda, no, kung hain na kita niini tungod sa karon nga kapanahonan nakita nato nga grabe na gid ang mga kadaot bisan pa nga aduna nay balaod nagipahamutang ang ato mismo nga nasod. So kay kini siya mga technical man, no, di man kitay ako mismo wala man koy background kabahin aning sa pagpamalaod, so may tendency nga masipyat kita, no, sa paghatag og kahulugan sa matag usa niini. So ato pangayoon ang mga pangunahuna ni Ma'am Rhea, na si Attorney Rhea sa Oceana, kung unsa may iyang may kasulti kabahin sa ato karon mga kapanagatan kabalauran nato. Ma'am. Maayong hapon, mayong gabi kanatong tanan sa atong mga tigpaminaw sa kining istasyon. Nagpasalamat mi sa Oceana sa pag-imbita sa amo. Kami usa ka international advocacy organization na nag-focus kami sa ocean or marine conservation. And diri sa Asia, diri ang atong opisina sa Pilipinas. But ako, personally, ako usa ka Cebuana and of course, BISDA. So, nagpasalamat ko na imbitahan mi karon para mag-share, maghatag po og mga insights sa mga atong mga tigpaminaw. So, matod sa balaod sa kadagatan, importante na hibaw-an nato na naat kitay amended fisheries code katong 2015, ang atong old or karaan nga fisheries code nga atong giitawag nga Republic Act 8550 na amendahan ni siya atong 2015. So bali ang atong amendments mao na siya ang Republic Act 10654. So mao ni ang basihan sa atong mga batakang balaod, subay pod kini sa atong batakang balaod, no, ang constitution. Ang atong constitution sa Pilipinas nag-ingon na naay karapatan or katungod ang atong mga kauban nga Pilipino, mga Filipino citizens sa katungod sa
right and healthful ecology, meaning naatay katungod sa maayo nga kalikupan, healthful, maayo nga panglawas. Unya, tungod ani na atay amended fisheries code, ang mga importante nga mga features na naa sa fisheries code nagkanayon na kinahanglan ipa-strengthen, ipalig-on ang atong fight against illegal, unreported, and unregulated fishing, mga illegal na pangisdaan. Ang usapod ka amended or amendment is gi-establish niya ang atong ginatawag na fisheries management area. Usa ni sa klase sa pag-manage sa atong fisheries na maminaw ta dili lang sa national government, sa local government, but maghimo ta og fisheries management area board kung diin mga miyembro pod ang mga mananagat ug mga decision making pod sila. So tanan na mga decision sa atong panagatan karon gilangkob na siya sa fisheries management area. Ikatulo, importante pod nato mahibaw-an na nag-establish pod ang atong amended fisheries code sa harvest control rules or measures. Kini mga harvest control rules mao ni mga balaod kung unsaon nato pag-sustain ang atong fisheries. Nagkanayon sa atong data na overfish na ang atong area sa Philippines, dili lang sa Pilipinas but sa tibuok kalibutan. So unsaon man nato pag-sustain ang atong isda nga ang atong mga sunod nga henerasyon makakaon pa sa isda, makadagamtan pa sila sa atong resources, no. So naanay harvest control rules. Ang ikaupat na importante mahibaw-an is naatay vessel monitoring measures. Mao ni ang atong balaod na nag-ingon na kinahanglan og naatay monitoring, control ug surveillance sa mga activities diha sa dagat. Commercial, especially sa commercial area or commercial fishers na nag-operate sa ato ang kadagatan. Of course, di sa tamalimot na ang ato amended fisheries code nagkanayon pod na naay preferential use ang ato ang mga gagmay mga nanagat sa paggamit sa atong dagat. Mao na atong giingon nga municipal waters 0 to 15 kilometers gikan sa atong baybayon, mao na ang katungod sa pagpanagat ug preferential right na ikatungod diha giuna ang atong mga gamay mananagat. So mao siguro na sir John ang mga salient features sa atong fisheries code. Unya ako pong i-invite po si Sir Mario kung naapod siya mga additional, no? Pod ani. Salamat sir. Yeah, ang ako lang na-appreciate po ang kining paggamit karon o kining pag-divide na pagbahin-bahin sa atong kadagatan kining fisheries management area na giingon nato, no. Gibahin man ta sa 12 ka fisheries management area ang Pilipinas. Ang nakanindot karon niini kung mao gyud ni ato ang himuong basihan ang fisheries management area nga pag-decide nato sa ato ang mga unsay angay para sa atong kadagatan, ma-appeal na ang atong mga gagmay mananagat. Dili pareha kaniadto diyan nga kumbaga adto lang pirmi sa national, puro national unya inig-implement na magnganga na lang ang atong mananagat kay wala man sila nakaibalo unsay nahitabo sa ilahang sa ilahang kahimtang. Dili pareha karon nga kung aduna na opportunity, wala pa gyud nato masagip tanan, no, ang mga gagmay natong mananagat, pero sa hinay-hinay mo ni siguro kining platform, kining atong gisgutan karon, mao sad siguro ni opportunity nga makahibaw ang atong mga gagmay mananagat nga pwede na tang mutingog pinaagi sa ato ang mga fisheries management representative. May duha man ta ka representative, Attorney Ria, di ba? Katong kining municipal fisher folks o katong I-Farm-C, no, nga fisher folks. So diha dito ta nindot kaayo unta, no, nga kining matagaan pud sila unta og budget kining ato ang mga representative para magtigom pod ang mga gagmay mananagat ug mag-istorya-istorya kung unsay buhaton para nila. Pero sa pagkakaron wa pa kay kumasayod, no, unsay kahimtang in terms of kining paghatag og katungod sa mga members sa management body nga kung aduna sila meeting, aduna pa sad sila mga allocation naghatag para sa kanila. Kay kini importante kaayo nga madungog jud, no, sa pagkakaroon mo na importante kaayo kining participatory. Mao man gyud atong gisgutan permi even gani kung mingon tag politika, mingon mo sila participatory kinahanglan ma-appeal gyud ang ato ang mga kining mga mananagat nato on the ground sa pagdesisyon, no, kung unsay buhaton nato sa atong kadagatan. Kay at the end of the day kita man ang
kita man ang apektado ni ana. So munay usa ka nindot kaayo nga nahitabo kanang ato ang kuan karon kining atong amended fisheries code sa Pilipinas. Oo. So magani siya nga diri sa amo sa tulo ka lungsod sa Bantayan, mismo diri mismo sa lungsod dagit mismo sa Bantayan. May nagani usahay tungod sa kanihit na bitaw sa panguhaon attorney, Sir Mar. Kanang may mga barangay nga strikto na sila mismo sa kanang dagat nga nagatuyok bitaw sa ilaha. Nga di na sila mutugot pa sa ubang mga mangingisda nga tagalaing barangay sa mao lang gyapon nga lungsod nga managat mismo diya sa tungod nila mismo, no? Tungod sa kanihit na. Nya usahay kung mogamit ikaw og mga balaod para nila, masuko man sila kay ingon nila sila man kuno mooy may pagbuot di ana kay ila mao na pod og tungod ang ila ginadid-an sa Oo, pagpangagat. na ko yun nahuna ana dyan, no? Nganong ning sangput ta sa ingon ana nga kahimtang. Nganong ang atong LGU, murang nagkural sa ilang kaugalingong municipal waters, tungod kay nag-ilog na ta sa resources. No, ang atong mga resources man gud nagkahanaw ba, nagkaminos, unya murag moabot na bitaw ta sa kanang murag survival ba, uy kinahanglan ang amo ang mananagat, ang amo ang munisipyo, kinahanglan makakuan gyud mi kanang mo survive mi mo nang kamo ayo na magsulod kay wa man mo nag-amping, kami nag-amping man mi. So dili unta na angay mahitabo, no? So sa fisheries management area nindot kay na nga istoryahan kay mahimo nang ma-harmonize ang mga kuan attorney, no, ang ato mga balaod diha sa fisheries management area din muna siya venue siguro nga istoryahan ka nga klase ng mga issue muna nahitabo na siya tungod kay ano na nagkajutay na ang mga resources unya mo lagi mura kumbaga ang mga LGU nagkuan na lang sila mura bang survival of the fittest ba no nga kami kay kuan man mi di amo ning gwardyahan kamo wala man mo. Pero wala sa tinodanay la wala man gyud boundary ang isda good no pero yan pero in terms of kana mga marine sanctuary dako man kay nag-epekto sa pagkadagatan kung ato ng bantayan. Lagi. Oo, ambit lang po ko sa gipaingon ni Sir Mario na kani importante man gud siya nga polisiya Sir John. 2019 pa kini unya naabtan lagi og pandemic. So ang gibuhat sa Oceana kay maglisod man mi og connect sa ato mga mananagat. Ato gyud gihapon gipaninguha no nga sa mga kada management body meetings bisan sa national or katong mga mananagaton nga wala makonsulta ato gyud gi-reach out unya mao na naghimo mi sa Oceana kauban ang mga partner fisher folk o katong fisheries management area classroom for fisher folk diin ato silang gi-train unsaon nila pag-object no like sa management board parliamentary procedure kanus aman kamo object sa kani nga kuan na resolution or unsa may kinahanglan nimo i-assert dito nga balaod kana ingon ana sir unya I think diha sa Bantayan part mo diha sa isla part mo sa fisheries management area 11 so ang lead diha si ang BFAR 6 ang co-chair diha pod is local chief executive ang mayor na ay mayor na representative I forgot lang the name pero naamo na siya ano nato representative na apotay representative na fisher folk ug ay farm C. So mauna na siya ang ato ang body sistema karon sa pangisdaan kay atong gitan-aw nganong gi-divide man siya og 12 ka area. Gi-divide siya base sa science, gitan-aw kung unsa may mga top na species for example diha sa Bantayan ug asa pwede ang example nako diri sa kaning sardinas usa na sa atong makaon jud no. So ang sardinas pwede na siya ipangitlog diha sa Samar unya mo travel na siya padung dito sa biliran kana unya until right na siya for harvest meaning na siya sa sakto nga gidak-on nga pwede na siya ma-harvest unya usually dito na ma-harvest sa may Sorsogon. So kanay nga ana gistudyhan at sa atong scientists meaning atong mga isda walay boundary dili na sila ana nga taga-Bantayan ra ko isda so dili ra ko magkuan. So mao na atong gitanaw ang science karon na namatay science kinahanglan po nato ang paambiton og istorya ang atong mga scientist kay bawo man na sila sa data kay bawo man na sila nga overfish na ang atong pangisdaan
mao nang magsige sila ingon bitaw nato nga dili na ta kinahanglan mag-istorya pa, kinahanglan og aksyon na kay mao nang pamatiwan nato atong mga fisher folk at mga mananagat kay sila man na mismo ang makahibaw. I-compare nimo ang imong kuha sa imong pagpanagat 10 years ago, 20 years ago, lahi ra kaayo. So nagpasabot siya nga kinahanglan mga tagpaagi o mga balaod na makasustain pa ang atong pangisdaan sa sunod pa nga henerasyon. So mao na ang spirit, kumbaga spirit sa balaod nga naghimo ni siya. May naaga ni kana attorney katong pag-meeting namo last month sa Bamasa kanang Bantayan, Madidejos, Santa Fe Alliance appeal ko to nila. Actually di man gid member ang association nga akong gigunitan sa maong alliance. Pero gi-invite man ko sa Tambuyog nga tambong diri dyan para makahibaw ka og hangtod sa diwa magpa-member, no. So dito man to si Louie Ribamonte. Si Louie Ribamonte bali siya karon ang assistant sa Bantay Dagat sa lungsod sa Santa Fe. Pero ingon niya katong panahon na nag-try lang gid sila og tuyok dili sa katuyon nga manakop sila kay dili naman ila dito nga area ang kadagatan sa Madidejos. Dito nakita nila mismo ang foresigner bitaw, nasaksihan gid nila nga ang carrier ani ang kapasidad niya usara ka libo ka banyera ang kapasidad niya. Kung magsobra ni ana dira, ginayabo na lang nila. Estimated ni Louie mga katunga sa gikarga nga mga isda sa maong carrier ang giyabo di mismo sa dagat. Puti pa sabot kung 1,000 kabanyera ang karga, mga 1,000 pud kabanyera ang giyabo dira sa dagat. Di naman to makaya pa kung magwat pa gid sa pagbalik sa carrier, dubok naman ang mga isda to kiwa na may ice nga magamit. So ingon na ba nga maingon to sa dihang giadto sa Tambuyog ang maong ilang DA didto gipangutana kabahin ana siya. Wala sila nag-expect nga may record na di ay o dunay nakuha na ang Tambuyog adto nga makita nga adunay daghan nga mga foresigner nga nagapanagat sa kadagatan sakop sa Madidejos. Sa pag-adto sa Tambuyog ingon nila wala naman kuno, zero na gyud ingon nila. So giingon ni nila kanday Cookie adto nga may na sir kay mutaktak sila panahon sa mga alas 2 o alauna sa kadlawon din tulog ng mga tao. Ako lang ikuan ang imuhang istorya dyan, no? Katong gilabay nila ang mga isda nga kanang dili na maato kay nadubok na. So dito sa kanang harvest control rules, di ba, Attorney Rian, kana siya nga og katong mga ubang measures pa. Dinha unta kung wala lang kay kumasad sa Attorney Rian, mas knowledgeable man kayo siya ana. Pwede siguro maminaw ta pati anang dapita. Oo, sir. I think na ay duha ka aspeto ani no, apart from harvest control rules ato pong tan-awon ang enforcement. Giunsa man day pag-enforce ang atong balaod. Mao nang usa sa akong mga amo nakitaan sa Oceana pod segregated, dili wala unified na information sa atong enforcement. Murag later on pa ka makahibaw nga ay na-file na dinig kaso siya sa PNP, nadakop na di sa siya sa Coast Guard, nadakop na sa Navy kay wala tay tarong gani nga database kung kinsa may nadakpan, kinsa may mga listaan ni mga constant violator sa atong balaod. I think usa na sa mga kinahanglan po i-address. Unya makita nato na daghan gihapon og problema especially diha sa isla sa violation sa kaning atong amended fisheries code. Unya mao na kinahanglan pa itingon gyud nato or sa ipa-strengthen, ipa-husga nato ang enforcement no sa atong balaod. Daghan tag mga enforcement officers unya kinahanglan gyud nga aksyonan pod na siya. Ang ikaduha, tan-awon pod nato ang prosecution nga side kay usahay man gyud dakop ta unya makalimtan nato nga naa di kaso nga i-file kay liable man gid sila against the law. So mao na ako personally nag-appreciate ko ni Louie. Louie was my staff before sa Penro and I was able to file cases with him sa kaning mga violate sa isla kasaganan.
And I'm happy na naapod siya diha to help, of course, with the assistance sa atong mga fisher folk, no? Ikatulo, kining harvest control rules, usa ni sa mga aspeto nga pagdesisyonan sa mga management board members. Meaning, unsa man ang kining mga pulisiya o balaod na kinahanglan i-implement diha sa area para masustain ang atong pangisdaan. Una, ani, example lang ha, nay harvest control rules na nagkanayon na mag-close season or padaghanan ang marine sanctuary. So, i-control nimo ang kuan ba ang harvest kay ganahan nimo padaghanan pa ang isda. So, another one is maghimo kag buffer zones sa imong pangisdaan. So, usa na sa mga desisyonan gyud sa management board kay ang laktod nga pagkaistorya kinahanglan gyud limitahan nato ang activities o pa-enforce gyud nato ang atong implementation sa balaod kay nagkagamay na ang ato ang pangisdaan. So mao na siya sir ang ato ang mga balaod karon sa fisheries code o of course importante gyud sa tanan nga aspeto ang enforcement kay diha nimo makita ug unsa di ka importante ug unsa ka epektibo ang imong balaod kay kung effective lang ang enforcement kusog ang dakop makahibaw ang mga tawo nga naay nagbantay sa ilaha dili na sila magduha-duha nga mag-violate kay strongman and enforcement is one of the harvest control rules para mapadaghan nimo ang imong isda. Sa kuan gani siya attorney sa Santa Fe, ang ila to pamagi kay may namak may panagsa nga meeting sa mga MFARMC diri sa Bantayan o dito pod sa ilaha pod sa Santa Fe. Ang ila dito nakadayeg ko kay ang mga mananagat may dala sila nga mga cellphone. So ang signal dito maayo man sad kay ang ilang dagat gamay ra man sad dira. Makalargo sila og text or tawag sa kadaylowi o mapahibaw kung kinsay mga commercial nga mga mananagat o panagatan nga anaa mismo silang dagat. Sa amo adiri ako mismo actual so na nagakuyog mo ko sa mga seaborne operation namo. Nahibungi ko ako na bisag mismo ang uban nga taga Bantayan sad. Naka-question namo nga manakupay. Nganong sagad ba madamo namo madakop ang tagalain nga mga provinces like sa Negros Occidental sa Sagay City, sa Cadiz City sa Negros Occidental siya diri taga kuan kini ang party sa Panay or Masbate mao lang madakpan nga mga kini tawag nga zipper. Pero kahit minsan bisag usa na lang wala kami minadakpan nga taga-Bantayan nga in fact daghan nga mga commercial fishing vessels ang Bantayan let's say sa kaning ato sa Pataw o sa Kabak daghan na dira. Ako lang ko ano nang imuhang pick upon lang nako to imong giingon diyan no nga ang katong mga mananagat sa Santa Fe maka-text na sila ni Louie kung adunay mga intrusion. Ibaw ka ano kay na parang kung sa akong tanaw na empower na kayo ang mga mananagat sa Santa Fe. Ngano kay nabati naman nila nga tungod sa enforcement o tungod sa gibuhat sa LGU sa Santa Fe nidaghan na ang ilahang kuha. No. So sa ato patungod kay nabati na nila, so diha pud nila nag-cooperate na pud sila. So di ba makita nimo kung unsa ka active ang imuhang enforcement, ang mga tao kung nabati na nila mosunod pud sila. So I think sa ubang mga LGU di lang ko mag-mention unsa toy mga di ba, wala pa na nila nabati mo nang wala pa nila nagibuhat. Oh. Diri sa amo sir, actually ang amo LGU diri under ni Mayor Art gipaningkamutan niya nga mapaigting kini nga maong kalihukan gani kuan ka surprise ka kay ang Barangay Lipayran nga sa una questionable gini kaayo bisag gani sa primero ang barangay officials namo dili gid magbuhat og resolusyon nga mosuporta sila nga magbutang og marine sanctuary sa Lipayran. Pero sa sige namo ako pa man gyud nabuhat og resolusyon adto kay hindi ko sila kibaw. So ang resolusyon nga giobra ko gipasa sa SB, gipirmahan sa barangay namo sa Lipayran. So do ang Lipayran karon do na nay tulo ka marine sanctuaries. Oh, mo lagi to nga kanang kining nganong aktibo kayo ang mga mananagat dinha sa Santa Fe. Kay mo lagi to nabati nila ang kining epekto sa gihimo sa LGU. Pero kung magsige ng tagyaw-yaw,
Nya wala enforcement nga gibuhat. Unsaon man nato pagkabati nga sa ato pag-giingon gani ni Attorney Ria ganiha nga ang harvest control rules, ang enforcement is one of the measures na imong buhaton. Pero kung ako, ano man ko kanang four man ko ang mga marine sanctuary. In fact, nung time na mo pila ka mga marine sanctuary ang akong na-dive sa tibok Pilipinas, no, kay ang among area sa una Palawan, basta kay daghan jud siya. So nakita gyud ako nga nindot gyud ang marine sanctuary. Pero ang enforcement is very important diya sa marine sanctuary ug kanang mabati po sa mga tao ang economic benefit sa imong gibuhat. Muna sa Santa Fe, muna ako nakita sa Santa Fe nga nabati sa mga katawhan, sa mga mananagat sa Santa Fe ang economic benefit sa ilang gihimo nga enforcement. So dapat tan-awon unta na no, sa ubang mga LGU nga siling nga mauna siya ang nindot kay nga model nga kung true ka, kung matinud-anon ang imong enforcement, mabati nagi economic effect ngadto sa imong mga constituents. Dili lang ang epekto ana diyan, dili lang mo taas ang ilahang dili lang mo taas ang ilang kuha. So makapa-eskwela pa sila ng mga anak, ang mga tao po din na mismo mabati po nila kay makapalit naman sila og mga isda nga lain klase og barato pa, di ba? So gyud siya mura siya FMA ba, mura fisheries management area nga ecosystem based ang kasi yun nga sumpay-sumpay ang tanan, no? Di ba? Attorney Lia, ikaw. Sakto, Sir Mario. Oo, maunang lang giingon nga ang lahat ng bagay ay magkaugnay sa Tagalog pa. Kay kinahanglan tan-awon nato ang ecological na aspeto, kumusta ang atong pangisdaan. Tan-awon po nato unsa may sitwasyon sa atong mga mananagat diha sa isla or diri sa Pilipinas. Nagkanayon gani ang atong Philippine Statistics Authority na usa sa pinaka-pobre na sektor sa atong nasod ang mga mananagat na contrary or ironic kaayo siya nga archipelagic nation ta, meaning daghan kay blessed kay tag-abundant na nakadagatan pero nganong atong mga mananagat nagpabilin gihapon sa pinaka pobre na sektor sa kuan nato and bag-o na siya nga data and that has been the data since 2016. So grabe gihapon kaayo ba murag lahi gani kay murag nindot kay ang Pilipinas daghang kitag dagat pero nganong pobre man atong mananagat. Ang ikatulong nga aspeto sa ecosystem-based approach is governance. So, unsa may mga polisiya nga gihimo para ma-address ning mga problema, para mahimo nimong dato or maasenso pod ang kahimtang sa atong mga mananagat. So, apart from that, maasenso pod ang kahimtang sa atong panagatan nga daghan ng isda nga nabalik. So, kana siya sir, mao nang gitawag nato nga fisheries management area o pinaka-importante sa kini nga aspeto sa polisiya ang partisipasyon gyud sa mga mananagat kay kamo ang pinaka-apektado sa climate change, pinaka-apektado sa kaning lack of resources nato. Of course makita na sa data na pinaka-apektado ang atong mga mananagat sa kahimtang karon especially sa pandemya, pero dili na siya babag nga kita magpadayon sa atong pakigbisog no, sa atong pag-istorya, pakigdialogo. Karon nakita nako lisod kaayo mag-connect sa ato kay pandemic ta na atay mga travel restriction, pero dili ni siya babag sa pagpadayon sa pag-connect. Akong nasuta gani na karon nga pandemya grabe ang connection sa mga fisher folk. Si Sir Mario gyud ang rason ana tanan kay daghan kay siya connection, daghang network siya gyud ang person behind. Pero daghan ang culprit ana kanang gastorya. daghan kog sugo. pero daghan taog kuan ba dili siya man gingon sa English nga in every crisis there is an opportunity. So pangitaan nato paagi ug unsaon nato ma-connect ang ato mga fisher folk. So karon aktibo na kay sa Messenger, tawag na lang nato nga naaday meeting unsa may ako istorya, kanus amo ko mo object kana maingon ana. So makita nato na empowered ang ato mga fisher folk kay kamo man gyud ang heart, kamo gyud ang reason nga no natay fisheries kay kamo man sad ang maka-benefit, kamo pud ang among paminawon, kamo may naariya sa area sir. Ang usa pud nga benefit attorney Ria nga nakita nato no, kana bitaw magkita-kita sila tanan. Mag-share man gud sila sa ilang mga experience. Unya na mga experience sometimes siguro nga na weekend sila pero ang uban pud napoy mga experience nga alive kay sila unya maka-inspire ba sa uban ba.
So karon ang ako na notice gyud do dinha sa atong mga group chat, ano na sila mag-share na sila sa unsay nahitabo sa ilang munisipyo. Pero sa una silent kay siya. Mo nay I think mo nay secret siguro sa kanang participatory no. Mo nay kanang continuing dialogue ba. Kanang kanunay bitaw ug kana kung nasayod ka sa mga kahimtang sa unsay mga balaod nato usap po na sa makahatag gyud nimo og kining confidence bitaw nga mo speak na ka, mo storya ka sa uban nimo mga kauban nito mananagat. So, well, hapit naman sa sana mahuman na sa siguro ning pandemic no, magkita-kita na tantanan nindot kayo i-celebrate no na dili pa man gyud siguro totally ang ano pero ang celebration ba is parang a celebration of life bitaw nga kitang tanan mga gagmay mananagat nagkayusa ta even in times of kining ingon ani nga kalisod sa panahon. So mas ano siguro mas bugat pag yun kung magkita-kita pag itong tanan. Well, we will hope for that in the future, no? Ang sa amo pag diri Sir Mar attorney kay ang ako pagtanaw kay actually di magig ko lumad nga taga Bantayan. 1989 ramang ko nakaari diri sa maoning dapita. So nakita ko gikan niadtong panahon na og sa pagpag-istorya bitaw sa mga lumad yun nga taga dinhi. Tingali mao ni nga murag lisod pagid kaayo ang pag-adapt sa mga tao kung unsay anaa mismo sa tong balaod sa pagpangisda kay for 80 years gipasagdan man gud sila. Ang ila bitaw mga hiwi nga gipangbuhat kani adto giokihan ra. Mayon to nga dili okihan pero makita nato ba nga murag almost sa ila mga hiwi gipangbuhat gioki-okay ra para lang gyud sa kanang gitolerate ra. So, mana nga kung gigibuhat na mo karon diri kini gitawag clustering ang 20 coastal barangay sa Bantayan gi-divide into 4. So kami diri sa Barangay Islets, cluster B kami. Ang katuyuan ani kay let's say ang Barangay Lipayran aduna siya mga illegalista nga dapat dakpunon. So mag-operation kami si Born Patrol. Lima man may kabarangay ang gisabutan na lang kami sa Barangay Liparan kuyog gihapon mi sa Seaborn Operation pero sa panahon na sa dinakpanay di lang mi magtingog aron ko to malikayan ang panagaway sa amo silingan ang magdakop ang kauban namo nga taga-laing barangay layong Baybay Doong Butigis o Ginutungan. So kung panalitan niya pilme nila nadunggad bitaw nimo nga wala ba mi magtingog hilag-hilom niya kami dai mo iapil sa maong butang ingon na ba aron nga malikayan ang sa kini ang bati nga impression sa amo mga silingan. Okay raman sad na pero mao lang gid nga gakinahal pa siguro kini taas gid nga panahon kuan man tinuod na diyan kinahanglan og taas og panahon pero mo lagi no tan-awa ang example nako pirmi ang Santa Fe kay murag na ano gyud nila murag na internalize gyud sa local government kung unsa ka importante ang law enforcement. So siguro at the very sa sinugdanan siguro medyo siyempre may resistance pa kay mao man na ilang naandan, mao na ilang comfort zone. Pero habang gihimo na siya og nagkadaghan pud ang ilang kuha nga dili na kinahanglan mag-illegal, eventually mahunong man gid na siya. So kung mo gani kung siguro kung surveyo na to usab katulad imong giingon sa Santa Fe nga ang mga mananagat mo text na ni Louie nga ay nananagat diri sumusumbong na sila. Wala gito kay nakabati na magud sila sa benefits. Pero sa pirmiro pa bisag ato pa siguro silang pangutan-on naglisod pud sila pero tungod kay determinado kay silang gibuhat nga dunay gyud ni positive nga impact para sa ilang mananagat o sa katawhan sa Santa Fe muto na pursue nila and karon they're enjoying the benefit no ang kato ganing kung karon kung maminaw si Louie ani di ba giingon sila nga ang ilang mananagat ko na attorney Ria dili na mo adto sa layo-layo di na lang sa dool-dool nga makakuha na sila di ba unsa naka nindot kay bugsay-bugsay ra ka mura bag ko labi na karon nga perting mahalang gasolina so ang mananagat nato moadto sa layo na kay sa tanan unya adto wala kay makuha so mo resort sila into illegal fishing labi na ko wala gyud enforcement kay ano naman may naagit sila pud ko answer kanang gitawag nga close season ang ila karon kuan marag kada buwan
may naagit sila nga giingon bitang adlaw nga dili gina pwede magpadagat. Nagkatawa ko sa imong giingon dyan ba nga close season kay kami ni Attorney Ria kanina bago ra mi nag-meeting. Unya gitan-aw namo ang mga FMAs so asa na sila dapit katong mga close season kay apil man na din namantayan. Daghan gyapon kayo mga intrusion no even during close season so Napag-happy yan. detection. Oo. Hinumdum na ako sa giingon ni Sir John baka ni mga of course kani sa trabaho nato sa pagprotekta sa kalikupan makita natong lain-lain na mga istorya unya nakahinumdum ko sa una akong trabaho sa government man gyud sa province no sa environment like conduct yung operation kami unya usa sa akong staff ato sa una sa kanang tigbantay nako nga police officer pod tagalipayran siya unya ning ana siya nako na ako attorney galipayran ko niya mukuan gyud mi grabe kay kanang compressor na mo sa una ana kay kanang pinasagdan pero makita nimo ba nga sa iya hapong story sa ako murag naapod siya conversion on his own kay karon police na siya siya ni manakop kanang ingon ana ba unya kauban kanang naka-learn po iya mga kauban nakanumdum na ko nga usa sa mga important or kanang mga memorable na ko nga moments sa kining enforcement ang lipayran niya. Gina ko magbalik-balik niya sa una, ang lisod na kayo magbiyahe karon. Pero hopefully makabalik na pud diha sa isla. Nindot kayo ang realization ni police nakalimutan ko apelyido Labo oo Lobo. Lubo oo maayo kay ang realization imagine ka pila gud na sila kabog magsuon unya nang gigastuan na gid sila anang kuha ra gid atong pagpanaga oo nya until di ba ano sila illegal fishing po nilang gibuhat si sa Papa niya, dinamitiro. Sa una. Kuyog po siya. And then karon enforcer na siya. Oo, Unya, na-reform siya. Siya na pod ako siya siyang gitrain sa pag-orient sa mga balaod. Kana may ana Sir John, murag naalay mga different na usahay ka ng kinahanglan lang tabangan ng atong mga kaigsuonan nga makat-on sila, ma-aware sila na ani balaod o unsa magirason nga naa ni balaod kay kini gibutang ni siya nga balaod kina magirason pag-conserve sa atong mga resources kay ang atong mga atong kalikupan, atong mga resources kuan gid siya limitado, dili siya ingon nga hantod sa hantod so naatay responsibilidad nga ato pud kining palambuon, protektahan, i-conserve. So mao na ang nakanindot unya sa di pa ko malimot di ay of course karon nga year gi-declare sa United Nations no na International Year of Artisanal Fisheries and Aquaculture. So dako kaayo nga pag-recognize sa atong mga kauban na mga mananagat karon nga year kay para gyud ni sa inyo unya maupod ni ang oportunidad po sa inyo na mag-share po sa inyong stories unya kami sa Oceana na partner man gyud ni sa mga mananagat pwede namo matabangan ma-feature or sa mga kinahanglan na of course training na agad sa inyong hapon so karon ang inyong year unya from a classroom setting mo transform ta into something na ang atong mga fisher folk na atong mga teachers kay sila mismo ang nakahibaw kung unsay nahitabo diha sa ato ang kalagatan. Oo. Parang nakainamdam ko Attorney Rhea sa imong gisulti ba ni Celso Sukib na yun siya. Yung mga scientists sa amo man na sila nangutana. Sa nga mananagat. Sila mga scientists mismo. Oo, kay gikan pa sa ila pagka pagkakataon nagyan sila sa dagat unya nakaibaw na gyud sila unsay dynamics sa dagat so pero nindot kay itong mga conversion no si John usa man na sa mga na-convert no nga istorya sa from gikan sa usa ka illegal nga pagpangisdahan to na nahimo na silang mga tigbantay sa atong kalikasan siguro nindot pud kay na Attorney Ria nga pwede po na i-share siguro nimo John sa dili sa imong broadcast kung kanang unsay mga experience ninyo nga nakapa-usab sa inyong mindset ba kay di ba kanang behavior man gud na siya oo nga atong usbon sakto na siya kay kuan magina siya man nag-ingon ba nga kung dili ka maigo gid sa imo gid ego nimo
dili man kagid mausab. Actually katong guro panahon na gid man to tong 2005 nga ma-change gid ang akong kinabuhi ba from na-engage sa dynamite fishing. Tanan na nga mga estilo sa pagpanagat sa una nga makakuha lang og isda illegal, paggamit ka ng mga cyanide or bisag unsa pa. Pero usa lagi kabutang sa una gid ang nahinungdaman kung wa ginamo gibuhat. Ako mismo wa gid gusto nga buhaton na ang pagsulod sa mga marine sanctuary. Bisan ingon natong pangunahon na ko sa una, ako gid mismo ga-control nga di gid kita dira masulod. Ang So mas grabe na gyud tong pagpangawa tato kay murag balay naman gyud. Siguro ang ako imagination nimo diyan nga balay naman jud ako gisuod para ko. wala gid ko nagkuan ana. Oh. Kaya wala gyud nimo Kay nagibuhat kay murag actually ang usapan nako pod kanang giingon naa na mo nga mga illegal fishers nga ilabi na sa mga dinamitiro ang ilang giingon nga kini ang pagpangdinamita og isda di man kami makaguba og kini gasang sakto na sa ila katarungan kay daghan mga pamaagi nga pwede ra pod nga tiruhan nimo ang isda nga dili kini makaguba depende na sa meat sa bitaw sa imo nga kwan nga murag dili na siya murag sa akong adugay naman sad ko ani trabaho dyan no. Kana ganing andar sa kining mga speedboat maka-epekto na sa kining kuan sa corals kay mga animals man na sila. So kumbaga sa inyo murag mabungol pa siya. ang amo na dira sir ba kay makabalik-balik ka sa maong gidapit. Pero nakita gid ako sa una gyud may mga pamaagi gid usahay nga kanang dili na gid bitaw nimo makuha bisag unsaon nimo pagwaldas sa dagat wa gid kay makuha ang isda. Sa kung matiman-an ko lang siguro dili lang guro mga 20 ka dagko nga mga bato nga murag balay ka dagko ang among ginabungkag sa ilawom sa dagat. Paluragan gid sa dinamita. O sa may rason na siya. Aron nga ang baho sa isda mao nay sundon sa mga isda ug apungan nila aron nga makuha namo sila. So buhaton gid namo gid pag bira gid na sa makusugid nga sug. Bungkagon to siyang bato. Ago niya ang baho sa bato sundon sa mga isda. Pag abot dito dapita, time na sa namo. Nya paglabay usay makakuha. Sige, ayo na lang na i-share kay basig pakat-on tong uban. Bitaw. So ang usap pod concern dira sir ba nga kining sa nakita nako ba ang aton Visayan Sea bitaw grabe na gid ang kadaot kay katong miaging adlaw nakabasa ko sa ka balasahon sad nga kining Visayan Sea murag giingon sa nga solo sawi oo solo Sulawesi sa Marine Triangle siya giila sa nga murag katong Alaska sa Pilipinas nga naa dira ang grabe nga mga pagtawag ani kini mga nagkalilahi nga mga corals og marag 700 ka species sa mga isda makita nimo di ana pero ang nakaparat dito kay sa pag-survey na ang 99% sa ato mga kagasangan patay na tapos 95% sa mga species sa isda marag di na nimo halos makita tungod kana tanan hitabo sa mga illegal nga pamaagi sa pagpanagat ang paraan ang gitawag mga zipper ilan ang daruhon ang ilawom sa dagat so asa pa man magpuyo ang isda dira kay wala naman mga corals sobra pa sa gibuldos. Oo. Siguro diyan ako lang siguro kung ano no kanang murag i-share lang siguro na ako nga kani katong gingon bitaw nato kaniya nga participatory o kanang pagkahiusa sa mga mananagat. Usag na sa yawi gyud nga kinahanglan paligunon gyud nato kaya nga ato agong mga nangulo sa ato ang mga munisipyo magtan-aw man na sila kung lig-on ni sila mga grupo mosunod man na sila. No, pero kung watak-watak ta mukhang sige lang dayon na mo din ha murag dili ra na makaapekto na mo kay di man na makaapekto sa ako ang kanang interest no diri sa akong lungsod so mo siguro para nako ano magugko kanang murag advocate paghihapon ko sa kanang organizing ba nga sa dugay nga panahon ang organizing epektibo jud kayo kaya lang ang problema nato ng organizing ingon tag mga komunista Mao lagi inang tanong pa kita tumuan.
Oo, bisag Unsa man na Sir Mario murag sa kinaraan pa man na murag naabtan na kanay nga ang concept ba murag oo, sa gingon pa nagkataon sa sa akong panahon. kauban Cold War pa kuno. Anyway, ang ako mahinumduman as ni Sir John kay kana importante gyud na mapalig-on nato ang atong organisasyon. Usa pod sa ako nakita kay kinahanglan po nato ipaambit kini nga mga advokasya sa atong mga kabataan kay sila man gud ang sunod nga henerasyon unya makita nato sa atong murag salita or bisan mag-istorya ta sa atong mga kauban nga mga mananagat medyo nanapod mga edad so unsa may mahitabo sa atong sunod nga generation mo anang kinahanglan pud ang edukasyon sa sunod nga henerasyon kay sila man ang mo atiman na pod sa atong kadagatan mo anang nakahinumdum ko sa ingon ni Kadodoy katong atong kauban no si Kadodoy si Balion Na Kadodoy nakita sila Balion ni nakita Jan man mo sa social media. baguhay Oo. unya ning ana siya na ang atong mga anak dili na to tudloan na ayo mo pagpangisda ini kadako ninyo pero tudloan na to sila nga pwede mo mangingisda pwede mo mahimong abogado nga mangingisda kay kamo ang molaban sa mga mananagat pwede kamo mahimong mga scientist nga mananagat kay kamo mga naami mga degree nga scientist pero matan-aw mo sa kahimtang sa atong kadagatan so dili gyud siya ingon na murabag Very bad profound, image no? nato ang atong Profound kaayo ang iyang gisulti, no? importante nga mananagat kay naagyod ang ato ang heart as archipelago ang atong mga heart sa atong mga mananagat na maugyod kinahanglan mga managingon na frontliner ang atong mananagat kay kamo ang ga-secure sa atong food security sa panahon sa pandemya ug sa everyday gyud nato nga panginahanglan kay dependent kaayo ta sa pangisdaan sa atong paglahutay sa atong pagkaon sa atong livelihood. Muna, Ateneria, murag sakto gid siguro ko nga dapat ka na si Calario, ano na, bata, dapat bata na si Calario kay kung tigulang na wala na yung sunod, no? Yeah, mo Encourage na to ang sunod. i-project na to nga kanang dili man kinahanglan imong naong ingon ana ko mananagat ka. Dagan man kayong mga ingon ana la tong naong mo ato tagdagat pero inigawas na to disinti magaitag mga naong, no? Dili man na parang ang projection magud sa mananagat para makaluluoy kay sa ngatanan nga murabag kanang murabag muna gihimo na lang tang murag second class na lang ta kay ang atong kay ang projection gud sa labi na sa mga gagmayng mananagat ato na lang pong gipaundayunan ang ato ang atong mga itsura so pero dapat we must be proud ako garbo kay ko nga ang ako ang amahan mananagat kay wa man gid to siya nag-illegal 8 mi kabuok gipa eskwela mi sa among amahan panagat ra ang ayahang gisaligan nabuhi ning 8 so muna ako proud kay ko nga anak ko sa mananagat kay disinti kayo nga akong amahan no sa iyang pagpanagat mo nindot kay na siya nga role model nga mo lagi nga dili na to himuong makaluluoy ang atong itsura sa atong mga mananagat kay wala di mo sunod nga mga sakto hindi kay to giingon ni Ateneria ng Kadodoy na mo pwede mong mahimong abogado nga mananagat so profound kay na scientist nga mananagat dili necessary mo adto mog dagat pero scientists supporting sa mga mananagat lawyers nga nag-support sa mga mananagat so panindot kay sa tanan no dunay collaboration ba sa ato ang society so kumbaga in ka na no dili karon nga murag nanagat na siya murag wa man na kaayo wa man na siya nakamahuan ana Nakahinamdam ko sir katong sa atong giingon ba nga magkahiusa mananagat kay usa sa mga importante nga lakang na atong nahimo nga successful ta kay katong kahinamdam ka sir dyan sa House Bill 7853 na ipasud unta ang atong commercial diha sa municipal waters pero tungod kay nagkahiusa ang mga mananagat nag-issue og thousands of fisher folk groups na kuan gyud na block gyud nato and of course vigilant gihapon ta sa pagsubay ana no ug usa siguro pud na atong tan-awon is ma-implement gyud fully ang atong balaod kay naa man tay balaod unsa may pulos no nga natay balaod kun dili ma fully implement ug usa ana siguro na medyo challenging karon is kanang pag-implement sa vessel monitoring measures nganong dili man ganahan ang mga commercial or kani mga private entities na magbutang og vessel monitoring nag-implement naman na siya worldwide unya it's really in the law nga nang dili man siya i-implement so mao na ang medyo controversial karon na of course ang atong mga mananagat kuan pod
makahatag pud og support sa kini nga implementasyon sa balaod. Mauman kay nakita maginatugod kay kana sila kung para nila kung ibawal na siya nga dili na nila pwede gamiton diha sa dagat makapatuyang magud sila binakong gabi asa sila dapita managat. O ang kaluluoy kami mismo manggagmay mga mananagat sila bisag magdagko ang mga balod kaayo bakusog ang hangin pwede sila makapanagat sa layo nga mga dapit. Kamusta kami? Hindi mamami kapanagat dira ra sa kundili sa daplin. Di alkansi gimi kayo. Oo, alkansi gyud mo nang dili gyud pwede magsagol ang mga gagmay mananagat o mga commercial. Hindi mo pwede magsagol. Gani nakadungog ko ni Attorney Ria katong gi-share nila ang experience dito sa Indonesia nga katong kining ang mga madakpan nila nga commercial ilahang unsa to ilang buhaton no basta Ilang kadili na sunugon siya. ang barko. O, ilang sunugon Isog kayo unya. dito. Oh, isog kay sila sa nga tanan nya ngano wala man lagi deflation wala man lagi na wala man lagi sila nag import og galonggong. You know, yung bang example lang nako nagod kay ang magud nagtuo man gud ko nga kung pasagdahan lang yun ang mga mananagat sa municipal waters mudaghan ang mga mananagat mudaghan pud ang ilang kuha makasuporta gyud sila sa panginahanglan sa community. Di ba? Oo nya. Dili kung wala lang illegal fishing, ang isda man gud is exponential man gud ang iyang growth, ang iyang pagdaghan ba. Dili man gud na ingon nga ang usa mga nakag usa ka buok baka billions po siguro ilan na million siguro no ang iyang mga itlog. So dali ra gyud siya kaayo kung protektahan gyud nato ang iyang habitat. Example lang gani Attorney Ria sa unang panahon buto pa siguro ka matawo kay tigulaw naman ko ani kanang ang bantayan mao gyud na siya pinaka number 1 gyud nga danggit supplier gyud sa Cebu. Pero nung time nga nag dito na pud mi na doon ako kauban nga mga laing NGO pud. Ang mga taga-bantayan diyan nga maghimo og danggit diri na namuyo sa Pasil. Namalit na sila danggit sa Pasil og dito nila ibuwad ilang ingnon nga di ka sa bantayan pero dili na di ka sa bantayan. Kaya nga no ano naman depleted naman ang kuha sa bantayan nga danggit di naman maka-supply. So dili wala lang na sa Cebu kung dili halos sa tibuok Pilipinas ang bantayan popular kay sa danggit so ipabalik gid na nindot kay na ipabalik sa atong mga mayors no nindot kay na ipabalik ang kining pride baya na ang kuan kanang danggit sa bantayan kay lami kagumko lami basta lami siya no. Kana na karon bali usa na karon sa ginaplanuhan gyud nga every month magpatigayon na pod og season o close season para lang gid sa danggit kay natanaw na to marag kun ipatigayon na siya di magadingon nga dili kakaon o malunusan ang mga tao kung usa o duha ka adlaw nga dili pagpanagatan okay actually kung kanang ingon bitaw namo diri walo-walo kanang 8 days gid ba nga di ka kapadagat buhi man gani. So, ngano dili naton masuwayan og duha ka adlaw o tulo ka adlaw nga dili pagpanagatan. Maybe may isuporta na po ng LGU kung panalitan ipatigayon na gina siya. Pero ang Santa Fe wa man po marag wala may support ginahatag ng Santa Fe. Pero nagapatuman man sila pod sa ginatawag nga kanang close season sa para sa danggit. Sa akong tan-aw dili naman kinahanglan ano naman i-implement naman nimo ang balaod kaya mo ingon pa ka nga ayuda para na dili pa kayo siya kung sa ayuda ang danggit kay gamay ra man gud nga panahon ang danggit imo ra man ang i-close sa panahon nga tingyag-yag ba sa ilahang kuan pila na kaadlaw diyan nga mayagyag na ilahang Tulo ra man na siya. tulo ka adlaw so butang lang nato 5 days 5 dili ra man pud na danggit ang imong kuhaon na pa man kailangan mga isda nga pwede nimong makuha. imong atimanon di ba basta dili sa ato mga kaigsoon ron nga laminaw nato basta dili lang illegal dili gyud mapuo ang atong isda kay daghan gyud kaayo na no ang iyang pag inigkuan niya ba inigyag-yag niya daghan gyud siya dili na mapuo basta dili lang illegal nga pamaagi. Dagha pa kita dapat hisgutan attorney Sir Mar pero galing ang atong oras murag hapit naman pud no.
Amo lang pangayoon ang inyo panghinapos nga pag kabayad sa atong gikan gihisgutan. Attorney Ria? Salamat kaayo Sir John ug sa atong mga naminaw sa atong programa. Ako na proud kay ko nga naaling ani nga programa pod diha sa Lipayran kay nakita nato kung unsa ka proactive ang atong organisasyon sa pangisdaan. Unya padaghanon pa ni nato nga istorya mas daghan na istorya nga atong mapaambit sa atong mga kaigsuonan dili lang diha sa Lipayran sa isa sa Bantayan but international ug national man diay sa ni atong mga naminaw. Unya atong gi-encourage atong gi-invite ang atong mga naminaw na atong tabangan ang atong mga mananagat kay sila ang atong number one na frontliner sa panahon sa pandemya o sa panahon nga kinahanglan kita og pagkaon. Atong tabangan ang atong kalikupan kay kining kalikupan ato ra man hinuwaman. Unya ang atong sunod nga henerasyon ang atong of course atong tan-awon no na sa time pod sa atong mga anak ug sa atong mga apo naa pa sila'y matagamtam nga maayong kalikupan ug kadagatan. Salamat kaayo Sir John ug sa atong mga nagpaminaw. Sir Mar? Sige, dugtungan lang nako ang istorya ni Attorney Ria no nga kini na tinuod na nalipay jud ko nga dunay programa sama niini ug ginaot mo ta manakod pa mo sa lain nga mga lugar no nga kining ang mga mananagat mo istorya na diha sa nato mga radyo madungog na sila sa ilang mga kauban nya mo na siguro usa po na sa programa siguro nga atong ilabi no sa atong national government nga tagaan og opportunity ang ato ang mga mananagat nga makaduna sila yung mga panahon sa radio no nga tagaan sila labi na kanang doon sila nag-organize mo na sila mga farm sing so nautunta nga usa po na sa ilang mga programa nga madunggan ang mga tingog sa atong mga mananagat o diha mismo dinha magsugod nga kanang mubangon pag-usab no ang ato ang ekonomiya sa dagat so itong tawag na blue economy Attorney Ria no so kana usa maging alive pag-usab no ang atong kadagatan sa iyang mga resources. Sige, so daghang kayong salamat Jan. Hinaot nga dili lang kini maoy katapusan nga atong panagisgot diri Attorney Ria, Sir Mar. Mahimo basta sunod nga panahon usab mahangyo ka muna madapit pag-usab sa mga uban pa nga mga episode ilabi na gud sa legalidad na diha mismo sa panagisgot sa dagat. Gikalipay namo og pasalamatan nga dako sa Goodland nga karon usa ka mo sa amo nga nahisgot kabahin ini. Daghang salamat hangtod sa Okay, thank you. Salamat sir. Salamat. So diri na human ang ato karon nga panaghisgot hisgot karon nga si Manaha ika-4 nga episode no kabahin na kini sa aton legal na nga kahimtang sa atong dagat usa kini pagpatuman. So sa sunod nga episode ipadayon daton gihapon kini tungod ang kabahin sa kadagatan lang nga issue. Paminaw ko murag wala kini katapusan no. Kini lang gid mao ni pinakadako nga issue nga diin dapat gid hatagan pagtagad sa ato mismo nga kagamhanan. Tungod kay ang dagat maoy number 1 nga nagabuhi karon sa daghan nga mga tao, mga katawan diri sa ato mismo nasod sa Pilipinas. So in behalf sa Sibianan sa radyo natin FM 102.9 sa ngalan sad sa atong mga kaubanan sa Goodland kaninyo pag-usab mayong gabi kanatong tanan. Daghang salamat. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.